Kaon sa kusong manok, be. Ay, malingaw. Nagkaya ko na mga manok ba? Oh, nakaimik ka, no? Ako sa bayo niya akong breeding nga rin, eh. Ay, tik! Basta napuhay niya ako ang pinanggak niya ako kuha ba? Ini akong breeding na ko dari, oh. Diwat. Ya samahan, no? Muna ako ang samahan, ani? Ayaw, ano ni? Tulawan di ba? Nagkaon ba siya? Pepsi. Lamig nga tibukon ba? Kadiro. Lamig nga sa bawah natin. Temsa. Maglakaw siya pa yung kuha siya pagkaon. Paano ako na kay? Ay, ano siya pagkaon? Kuwaton ko na ron. Lakaw siya. Basta kong pagkaon. Kapat, sabi. Kapat nga. Duta sa hibid mo nung Nabisig sa ako na. Oh no! Matay. Karon pa mo ko kabalik diri. Asa ka to si Parino ay si Buspons. May maapat akong manok dira nga akong palito nga breeding. Tuon sa ako. Kamay na yung pagkaon ko na breeding mo. Kamay lagi. Uy! Mas friends! Matay, karoon ba man ito nagkita? Ano ka kaya pre? Kita ang bulangan ba? Oh, nya. Kato akong giingonin mo ba nga? Nama kayo manok dala nga breeding. Ah, naa! Ato. Ha? Kung ka itong amahan pre. Ay pre, nakukupa. Kano lagi na ako pre? Kung tanggal pre. Ano tanawon pre? Manok pre oh? Muna amahan pre. Muna ano pre? Wala man pre. Mag-sure dira nga. Karon pag ikuning talikod ganihan ni ari ko dire akong kitanaw kay nagkuha ko ganang pagananan, ganang bagol. Ko to sulod ba? O ba? Gani pa to matay na wala man. Matay di ko katari ron. Ato siya pre dili pa to siya pwede matari. Ipre mo pa tong kuno padakon. Matay na wala. Sige. Asa ka tingin day. Cash ra biyun tani dire pre. Ay boss. Kinsa ka nagkuha atong breeding pre, matay pati ra tong kupuha pre. Basig nakikaila pre nga gikuha nila. Wala ko ra isa. Dili nagkuha ko diri gani bagol. Wala gid pre. Tapos ka nagkuha to. Ikang manok ka karon. Sudan ka tinulad yung labas nimo. Rapid. Dili. Ini buok yan naman lami kay sabong. Ano sa mga bulgul ba? Lagi. Ano sa may gamot? Ay tingog no kay masakpan sa iya. Pantay no. Dindot ra ba kay to pre? Mo ni amahan pre oh. Ano nga nito color? Bakiki. Oh, mo ni amahan. Apo kay Texas kay ni pre. Sa. Sayang nga to pre ay. Sige pasok ko. Tara. Agay pi. Nawat yun ito, dami kinawat sa iba. Iniklawat yun. Ay, ilo-ilo kay kunot eh. Tambog sa ito eh. Ako sa niuli. Breeding pag yun. Ako sa niuli. Sige. Naman nito pre. Daon. Kaya pre. Ito na pre. Kina. A few moments later.
tikboy man ako. Sa kaya siya ang atom siya lang paling guspons. Nga, mura ba na ikaw katanong manok ka ba? Magklaro kayo ni. Nangita po ni ato yung manok nga breeding nga gitrita niyang guspons ba? Ako na atuon kay imbitaron ako ni ato mong kinawat. Kasi atuon sa. Magkayang guspons. Ish. Printing. Nalagi ka. Oh, nako kay mo to ko lang paring burto ito ba kay. Ano man? Lagi to sa kapri. Ha? Nagda to sa kuha. Saan na ada eh? Birthday lagi daw niya. Birthday niya? Oh, birthday niya pre. Kana kay murag mabusog yung ana. At tuong ito to kay nag-ihaw tong manok. Manok? Oh, andito kito yung manok nga Ako ihaw. kana kay dami ka ng manok. Ilo-ilo kito kunod. Nya, mo to nakadron. Mo to ito pre. Ta, tuig ta. Ay, hapiton sa ako si Boss Pongs. Pito naman pre. Oh, Oh, sige pre, sige pre. sige sige Pito sige. naman pre. Oh, Sige sige. salamat ha. Muna sa ko. O sige, una. Ina lang si paring burtoy dito nga. Wadto may duang Boss Pongs. Sige pre. Sige, sige. Muna na ko. Sige. Ya madalong si Buspong to niya. Ka Buspong sa batong manok pag kinawat. Niya hati na ni. Ah, bala na. Dito to kay si Buspong kay giihaw na bitaw to. Ito sa kadli. Tay, kayang Boss Pongs eh. Gutom na kayo. Uy! Uy, pre. Anong? Si paring inting ba nanganda? Oh, nag-birthday ni. Birthday doon ni. Kuan? Parang burtoy. Apa sih bari burto dero? Oh, lagi ako manok. Arios na manok. Oh, ano ta? Ano ta? Sige, mura gutom kayo eh. Pa tugi gutom. Kato kung ka pre nagduda ko ato pre. Kinsa kay nagkuha ato pre wala man. Ah, unya na nato na kayo. Ato sa ta. Sige sige pre. Sitra. Birthday sa pre. Mingaw man, pre, napakitaw na, no? Pre, sige na lang. Nasulod, pre. Mga kong. Sige na ako na lang. Ito, di tambil lang, pre. Sobra ka pre. Sobra ka. So pero pre. Nga sobra. Makayag ka on eh. Bisa ka. Ay pre. Kaya kan pre. Nasok na pre. Oh sige. Nasok pre kay. Oh. Latulatan pa ni si kuno si Buspong sug si Pentik Boy kay. Gi-invite na mas Pentik Boy gani ha. Iya pong imbaton si Buspong. Latulatan pre. Sakpan ta to. Ano si Sapan pre? Ka to ngira. Ikito pre no. Oh. Ikaw rin pa kita pagi pre. Ako. Uy, sakpan eh. Aba, pre. Mana? Sige jantan pre. Una na ko. Una na ko. Sige wala ka. Sige pre. Una na ko pre. Sige pre. Rato ng tuloy, pre. Oy pre. Oy pre. Oy, Ayo, apa birthday? Oy pre, happy birthday. Oy, selamat kayo. Birthday na rin mo pre. Birthday ka na ako rin. Ilan naman yung edad mo ron, pre? Ilan naman yung edad mo ron? 14 years old. 14 years old. Kanino nga, 14? Yeah, pre. Yun, siguro. 14 ko ang. Yan, talaga mga dyan na magkaon ni pre. Ano ko pre? Gamay na ba ibilin pre? Mo man na magkaon pre? Oh. Git gitu si Kwan si paring inting kung sa nagkaon. Salamat ya pre, matay gutom ni pre. Mukaon ko ni pre. Kaon ba na? Tay, mo pa pag-abot mo pre, mukaon ko dito pre, matay gutom ni kay pre. Matay lang. Lami ka ni manok ihaw ni pre. Oh, Kami kina yun pre. kay pre. Kami kina. Matay. Ano naman to si Juan Ron? Ha? Si paring inteng. Kagit-git eh, dapat sa kadang kaon. Ha? Kagit-git. Na? Ni ako. Ni ako paas manok pre. Kami kayo. Eh, ano, sabaw, lamig yung sabaw yun. Lamig yung timpla. Kami kina. Hmm. Uy. Na. Kaon yun. A few moments later. Pre. Salamat kay sa Wala problema na. Salamat kay sa birthday ni mo pre pre. Problema. Matay wala yung tambalan yung kagutom na ko pre, matay. Lamig mo no. Lamig yung lasa pre, lamig yung lasa kay pre, ko kay pre. Matay salamat kay pre. Matay, pre. Ang manok ni mo ba? Ato manok ka. Katugong dito sa tangkal mo? Kato na wala. Oh? Pre ulan ako ato. Pre abi breathing to pre ang amahan na to katong bakiki nga. Katong dako lagi Kung kayo. katong nagbatog mo to amahan na to pisua, katong kuana. Mobya, mobya. Kwan pre. Manok. Mo dan ko pre ka Wag pre yan, pre. bakiki.
Kaya nga atong manuka pre oy. Kasi nga gani Matay. pati na ko gulam mo bitaw kasi ko kunahuna karo asa na ako to pangitaon nung berdingan ako nga sisar to kabuk na buhi biya nga laki nya nawala bagyod. Oh, mura ba to akong paliton nung ta? Paliton ta na ko to. O, ganito. Kaya nga to oy. Sayang ito ba? Kita suod kita mo to mo hangyo kasi ko imo to palito ako to ibligya sa imo sa bag nawala naman to sa kong tangkal. Gapon lang yun pre. Sige makita na to no pre. Wala to dira nakabuhi siguro to. Na daghan magkandri Sige, pre nakabuhi na to ba? kawatan. Imposible mo to makabuhi to pre nga maayo mo to pagkaanan ako sa kuan. Wali Kural. ko sa inyo, balik na to. Ano mo Giayo magkuan pre murgi. Kuha gito ba? Tansa pre kay Oh sige sige. mangis ako pre. Sige sige. Kay uyo pre. Napatay. Maugi ni manuka na ako ba? No? Maugi yun ni bakiki oh. Ila dyan ko gino. Tay. Mugda nga pre burto yun. Mao matingili ko manugi. Maugi lagi patay. Pre burto yun. Pre burtoy. Oy. Atay. Na ako ikuan sa imo ba? Pero kadudam ko ani pre. Ihaw. Kaning manok pre nga mag Ano pre, lamay kay pre no. Lami kay. Imong gipakaon sa ko pre. Grabe ka lamig lasa pre. Dudam ko ana pre murag Hybrid mo gud ni pre, ipet mo ko ni 15 gud pre. ako am dingin ng manok iya ni mo Pre pre. mo, palit ko ni 15. Patay pre. Ta pre oh. Mo man na katong balibuha pre oh. Mo gini ako manok pre. Tay sakpan. Taka mo gud ko. Laban si parang inting sa balibo. Nawa sakpan ni noon. Imo iya pre ba? Pre, di amin ho parang inting ito ngawat pre. Pero okay lang to, siya rin nagkuha. Tangka, ulo ka to be, kasulada kita mangawat. O di ko tulungan ako manok tang naiyaw ba? Ay naglaki-laki. Nabusog bitaw kasi mo ang manok. Ano busog lagi ko. Dingin ko makatulog ana. Busog bugo. Anang giiyaw na kay pinangga kay ko manok ta ko gasto ani breeding ko na ko. Ay breed kay na oh. Kaon nimo? O imo lagi ano giyan nimo pero isang nabusog ko sakitan wala ba? Kasi hindi mo nagkuha to. Ay parenting. Kini rin parenting ni pati kini Kana pre partigan kawatan na pre. Wala na gini parenting ni karon Tana. parenting nga kag mari ka drip. Ano ko dito eh? Nara man ka parenting nga. Patay pre. Hindi ako Patay na. Patay na gud. Ano ba ka ba? Ha?